Isang larawang buwan, kinasilayang. Iyo. Anong buga diri? Sunod ka. Ay, Kapoy. Pilatan ng kabuang. so na eh. Ay, so. Dak na mga ka. Ay, grabe. Muka eh. Matso yun ni Tonyo eh. Di! Ikaw ba? Kapila di ka pagkain. Saan naman tao? Luulay ko ni mo. Hindi. Sulan mo eh. Tonyo. Uy, yan. Biyuta eh. Sunod, kumpanya itong adlaw ng biyuta ni. Shush! Abot ko sa tao. Nimal dyan. Tonyo. Buwan ay nanasan. Saan naman? Ako naman yung tripan guru. Ingon kay kunin mo ton. Kagandang mo eh. Sige na ba? I don't think it's God. Tayo na. Hey! Na. Ika pa ton ba? Ton. Nakalupan na. Gugpa ng adlaw na bayuta. Ina. Bis. Wah! Manok na. Ika. Ura din. Tonyo. Gabi na lusog! Saan naman tayo sa... Ay, sila ka ton ha. Kuya, god lingkod, god. Bebe, turyahon, bebe. Tam din nakita mo na ko. Akong din pirmin tinuro ni mo. Macho kay ka. Agoy! Pagpuyo ba? Pagpuyo. May subayan rin ito. Tana ko ni mo. Ang saan mo din? Sunod din ko na ako. Matso ka tuloy mo ton. Sumpad! Ang saan? Pagkahan ka na, wala ako'y gusto dyan mo. Ikaduha sa di ko patulog bayot. Samtang kayo. Ano naman eh? Namigo Siksi na na to. to. Agoy! Ba? Coca-Cola body. Oh. Namigo na ni mo. Kay kanay mong kuya. Barkada kay may anak niya. Yabang ikaw, barkada sa dikap. Samtang kayo. Sige na good. Ton. Ako na, be. Bahay ka pa ko ba? Wawawawat. Atos mo kuya. Tonyo. Ano dili mo kulong dawaton? Tonyo. Ano ba Tonyo? Anong ka? Tonyo. Saan may gagawa niyo? Tonyo. Away ko Tonyo. Ang ginsa naman sa kanton niyo? Ano naman sa ginsa sa kanton niyo? Di sa kadawat Tonyo. Ya. Iya kang gi. Si Badan? Oh. Saman, ato-atoon. Tuwa kuya, tuwa. Dali kuyig ta. Kanay kitawhana. Kada kimiyani iya mang kun ano na kung manghut. Yun sa kay niya kung manghut. Tawhana. Oh, preto niya. Mo. Ton. Manghut ako. Sige na giligilak nga. Wala gyud. Wah, manggunaon ka. Kanya siya kung tigil sunod, hasul kayo. Kadua barkada ko ta. Kan bisa kanina ni pagkaigat-igat po. Hindi mo Dali gawas bing, gusto nagtarong ni. Kaya di. Dali gawas kay. Ano naman? Ay sige ka ng mata no, kalibanga ka. Boss. Tayo ning problema niya kung mangod. Sige maghilak tungod nimo niya. Tonyo. Mukha tanaw, samo kay lagi. Di, sunod ba? Oh, Makita mo. Prangkahi siya na. di prangkahan ako na, kapila ko na prangkahan, kadaghan na kapag tigahin lang dyan kayo. Oh, Ikaw ba si Samo sige kay sa hikap, sunod oh. sad. sulay. Ya kita mag-away lang atong pagkabarkada, tungod lang ani. Di ni siya milag barkada na to. Barkada ta. So, ilagay ko nimo, kini hasul kayo. Oh. Nagdala na sinyo bigi. Wah, pati yun na ko nino.